Asa naman si kuya, oy? Apa ko importante ingon sa iya ba? Masulti na gyud ako ning dili na ko masulti sa una. Uy lang! Uy, kuya! Nara man ka diya alang. Grabe ko pang lang eh. futari utsureba Stay with me 真夜中のドアを叩き帰らない Kuya-kuya rin kasi po ha. Kaya ka nagpaabot lang. Dili, maguna. Hey, nice to meet you rin. Nice to meet you. Ay, kanang napa-importante ingon sa iyong haba. Importante yun. Kadali lang ihamag. Manghis ako. Manghisa ka? Oh, sorry kain. Nakaihi na siya sa akong karisma. Buti kamay. Kupahang lang uy. Sure ko uyab na nako to ba? Uyab din ako to sa gunit pala sa kamot babe. Na-joy connection. Dili ni mo madinay nga bagay yun. Katong importante ingon niya sa kuha. Kabalo ko mag-confess to siya sa iyang feelings para sa kuha. Kabalo ko nakita na ko siya mga mata nga nasa feelings para sa kuha. In love kay to sa kuha silang langoy noon sa kuya ko niya karon. Pero uyab na ako sa puhon. Uy, nakabalik na jud akong bibi. Uy, yeah. Uy. Sorry kayo sa pagpaabot na. Okay lang. Ano kay gusto ingon sa kuha? Tik kamay. Muna ni akong giingon ba? Mag-confess na siya sa feelings niya para sa kuha. Huli ka girl. I-invite ko sa takas akong business. Invite sa business? Akong business kay online business lang din siya. Tapos pwede na ka sa inyong balay kung mukita. Tapos ang imong buhaton lang is mag-invite na ka sa mga tao. So makapunta na ka. Ang imo lang buhaton yun is mag-invite. Diba baga makagdaw. So kaya kayo ni mo na buhaton. So unsa man? Gina ka ato? Tapos pwede na ka sa inyong balay kung mukita. Tapos ang imong buhaton lang is mag-invite na ka sa mga tao. So makapunta na ka. Ang imo lang buhaton yun is mag-invite. Diba baga makagdaw. So kaya kayo ni mo na buhaton.